Kasagaran nato, ang atong pagsabot aning gugma, usa kini ka pagbati, feeling. Pero kung si Kristo mo'y pangutan-on, ang gugma diay balaod. It is a law, dili feeling. Pero bitaw ng balaod sa buhis, pagbayad og buhis, kanang balaod sa eskwelahan, balaod sa trabahuan, labor law, sa balaod sa simbahan, dili man kinahanglan nga feel kay nimo or kanang murag na gaan ba sa imong buot. Dunay panahon nga ang balaod bugat kaayo sa imong buot, pero tungod kay balaod man, tumanon mo na. Ang gugma kay gihimo man ni Kristo nga the greatest law on earth. Timan iha, ang gugma, the greatest law on earth para sa Ginoo. Pasabot, bisag dili pa nimo feel ang pagbuhat ana, bisag wa pa muuyon ang imong gibati, ang imong emosyon, pilit kang mutuman. Sige, lingyay mong tupad. Ing na, "Nahigugma ba ka nako?" Ing na. Kay usahay ra ba kana imong tupad, wa gyud lami ang nawong. Wa say lami ang batasan. Di nimo feel ang paghigugma, labi na gyud libakira kay nas tanan. Labi na gyud og kusog kay na mudaot. Kusog pa gyud kay na mubutang-butang nimo og sala. Mudaog-daog nimo, di na gina nimo feel. Pero kay balaod man ang gugma, so imo ginahigugmaon. Awa. Saman, ganahan mo aning balaora o dili? Ganahan, di lagi na feeling lagi. Bitaw. Mga igsoon, nganong gihimo man ni Kristo ang balaod sa gugma nga maoy labing kanang dako o labing taas o labaw sa tanan nga balaod? Kung atong hunahunaon, kung way gugma, ang tanang balaod dinhis kalibutan, bisan gani ang balaod sa nature, way kapuslanan og mahimo paganing hulga or harm nato. Basta way gugma, ipatuman ang balaod nga way gugma, patay gitang tanan. Oh. Bisag, example lang ha, kanang balaod nga imong ibutang sa inyong balay. Moingon ka, "Katog mo sayo, mga anak, di kay mo matog sayo, bantay lang gid mo nako." Oh, ana mo na. Panghugas mo ighumagkaon, ikaw mo in charge. Ginagmay ra na nga balaod. "Bantay, di ni mahugasan unya ha." Ana. Kanang moingon ka, "Bantay ha, bantay lang gyud mo nako." Nanay gugma wa. Naawa. Way gugma, eh? Wa nay gugma. Mao na mahimong useless kay nga naman og dili na ka manghulga, dili na ka mohatag og punishment, di man na sundon ang imong gisulting balaod. Kanang tuog sayo, labi nagwa na ka diya sa inyong balay, adi na na matuog, wa bitay manghulga. Og wa na ka diha, adi na na manghugas, ngano man, oh, wa na bitay punishment. Mo na karon sa atong katilingban, hulgaon gyud usa. Nya kusog ito, "Bantay ha, bantay." Hala, hala, hala. Hala na nas father, hala na nas father, hala na nas mayor, hala na nas kapitan, hala na nas si sir. Ah, patay ka diya. Hala na nas ma'am, tiro ra ba kay ning maestraha, animal ra ba kay ning tanan. Ah, wa na. Ana dayon, pondo dayon. Pero wa na diha, kisaw dayon. Kay wa may gugma. Pero ng traffic, traffic or kanang maingon, wa way parking sa karsada. Ah, way gugma ng balaora, mahimo ng dako kayong problema na to. Kay Maglalis naman, mag-away, magpinatyanay pa. So ang gugma, importante kaayo. Pero sa dili pa nato ni siya i-impose, unsa man diay ning gugma? Si Jesus mihatag og duha ka kaning gaway or murabag order of loving, naay first, naay second. So kung mohigugma ta, naay first, naay second. Nya unsa man ang first? Higugmaa gyud ang Ginoo sa tibuok mong hunahuna, tibuok kasing-kasing, tibuok mong kusog ug sa tibuok mong kalag. Sabot, ang unang atong higugmaon mao ang Ginoo. Pasabot lang sa dani, ang una natong tumanon ang balaod sa Ginoo kay balaod may gihisgutan. Ikaduha, higugmaa ang imong isigkatawo sama sa imong kaugalingon. Pasabot, ang sunod natong sundon ang balaod sa atong isigkatawo, balaod sa tao. So ang balaod sa Ginoo mo'y una natong sundon, ang sunod ang balaod sa tao. Mao na number 1 ug number 2. Nya unsa man ning gugma? Kung mobasa ta sa 1 Corinthians chapter 13, gibutang diha nga ang gugma mapailubon sa pananguban, kanunay mapailubon, love is patient, love is kind, love sa pa na does not is not happy with wrongs, is not happy with lies. Ang gugma mo dawat, ang gugma mo pailob, ang gugma mo sabot, understanding. Pasabot aning tanan nga kini di ang gugma mao ang pagbuhat og maayo alang sa atong gihigugma. Sige ko na be, lingi ay mong tupad. Ingna unsa roy imong buhaton nga maayo para nako? Eh, pangutan ba? Dili day na ingon ang gugma nga feeling lagi, feeling. Unsa may maayo nga imong buhaton nga rinako? So ang Ginoo mangutana ana, unsa may imong buhaton ron nga maayo nga rinako? Nya moingon dayon ka, "Lord, para nako ang pinakamaayo gyud nga akong mabuhat nimo nga mosunod ko bisan unsay imong isulti nako." Ako, daghan kay ko naatubang nga mga kaso aning kaminyoon kay usa man ko sa atong mga canon lawyers dinhi sa Archdiocese. Nya kasagarang kaso nga among atubangon kaning kasos kaminyoon nga gustong magbuwag. Gusto na bang magbuwag ba, kanang ipa-dissolve ang ilang marriage. Ang kasagaran yung rason ilang i-cite nga dili siya kabuhat og maayo nga rinako sigon sa gimando sa Ginoo og sa simbahan. Kana yung paghimog maayo. Nya unsa may dili maayo? Bisan unsay akong isulti niya, din agid niya sundon. Bisan pag muhilak ko siyang atubangan, din agyud niya sundon. Oh, ana na. So ang pagbuhat ay maayo, mao day ang pagsunod unsay gusto sa imong gihigugma. Pero ng inahan nga nahigugma sa iyang anak, kanabang anak ba nga bag-ong na tao, unsa may buhaton sa ginikanan inighilak sa bata? Unsa man day buhaton? Bisan og kaadlawon pa mohilak, bisag way lami ibangon, "Hala, bangon, gigutom tingali ni." Hala, patutoy sa bata, bisag duka kay tanan, bisag kapoy, di ba? Unsay gustos bata nya kay di man mohilom, ayay, sap na yunon gini, asap na inasad. Bisag kapoy, gapiyong ang mata, hala, ana ana, yug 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 yug. Nya ang bata moingon din, "Ah, kana kana, okay okay na na, okay okay na." Ikataw orang yug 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 yug, muhinay, mupahuway ka, muhilak na sad, hala, ana ana na sad. Unsay iyang gusto, imo ihatag. Eh, kamo mga asawa dinhi nga ni aron, kinsa ninyo dinhi nga di gyud mosupak, ihatag gyud ang gustos bana? Taas sa kamot. Ay, ang buangon mo, eh. Ah, kinsa dinhing banaha nga bisag unsay gusto siyang asawa, ihatag gyud, wa giyaw-yaw, way supak? Ah, otro sad mo, mga buangon yapon. Wa gid mo maghigugma ay. Ah, kanina lang. Kinsa dinhi mga ginikanan nga di gyud mosupak, unsay gustos anak, ihatag gyud tanan? Kita. Ade usa ni isa. Iya sa dengan duha. Ah, ambot lang ka ninyo. Ah, mga anak, na sa kamo ni agi man sad mo pagkaanak, kinsa ninyo dinhing mga anaka nga sundon gyud ang tanang gustos ginikanan, way supak-supak? Ah, mga bakakon nako. Ah, congratulations. Now nato tinuod ba na? Basta ang paghigugma mao ang pagsunod sa gustos atong gihigugma. Nahigugma mo nako. Nya mosunod mo sa akong gusto. Palit mo slot. Wa na malit eh. Ayaw pa ni Roy, wa mo sad may kwarta. Ingnan bitaw ta mo nga ibaligya ang inyong cellphone, ibaligya ang inyong TV, aron mo palit mo slot. Di gyud mo mosunod ana, awa man mo mahigugma nako. Nay nangutana nako karong bag-o, ingon, "Pader, anang anniversary naman sa imong pagkapari." Nako bitaw, hapit ko makalimot. Karon man di ang June 22 ang akong anniversary. Ah, 19 years na ko sa akong pagkapari. Ah. Kanara bang 19 years old nga ulitaw, pwede na na magminyo. Ah. So, pwede na ko magminyo. Ah, wala, 19 years na ko, makaabot ko rong June 22. Pila na lang kaadlaw? Nga 14? 14 kaadlaw? Oh, equivalent ng 14 sa 14 Stations of the Cross. Nya, anda mong mulipay aning mag-celebrate og kuan 19 years sa pagkapare. Anda mo dili? Ah, eh, bahala mo diha. So, kinahanglan mo palit mo 19 ka slots. Gikan karon hangtod sa June 22. Ako nang ipon na pila ka buok diha mo palit og 19 slots. Nya ako sad mo palit sa kog 19 slots. Kay 19 years naman ko sa akong pagkapari. So karon, gikan karon hangtod sa June 22, mopalit sa kog labing menos 19 slots. Ah, kana lang ko'y akong gamay gusto pamaraig ay nala mo katag-hatag anang cake cake oy, kana mga t-shirt, mga unsa pa na diya, mga mahalon kay tanan, ipalit na lang nag-slot sa atong SBF dag nga tag 500 pesos per slot. So ang kanang 19 slots times 500, pilam na? 9,000? 9,000? 9,500. Oh, kana 9,500. Og inyo sang isirado 10,000, okay ra gyapon. Kay labing menos man ang 19. So akong tan-awon og pila ka buok ang nahigugma nako, ingka ako, "Pader, pobre man ko pero nahigugma man gyud ko nimo isip pare, muhatag man gyud unta ko anang 19, wa lang gyud koy ako." Ayaw, ibaligya lagi ng tanan diha sa inyong balay, kana mga kaldero, kanang inyong mga planggana, ana, ibaligya na tanan, kanang inyong mga iro, mga unsa pa na, mga iring, ibaligya. Ay lang ibaligya ang inyong bana, inyong asawa, kay wa naman sa imo palitan. Kuan lang, kana lang mabaligya, mahalin, mga tanom, imo nang ibaligya, aron mo palit ka og 19 ka slots sa SBF dag. Og imo nang buhaton, lipay kay ko ana, nya kay bawo ko nga mas nalipay ang Ginoo ni ana. Nasa niingon ako nga wa man jud ko ikapalit pa dir, kadungog man ko atong imong giingon nga mo subscribe lang sa imong kanang YouTube channel. In siya, sige kog subscribe nako pa dir, sige kog view nako kana. Ah, sige, para ninyong di gyud kahat palit og slot, mo view lang mo og 19 times kada adlaw. So aning 14 ka adlaw. 19 times ba eh, mo ra man gud nagong i-click buntag ana, di bitaw eh kanang. Oo, mahimo na ninyo 19 times kada adlaw inyong i-view atong kanang Padriciano Ubod. Ayaw anang ubang channel ha. Padriciano Ubod ang inyong i-view. Nya kuan 19 times kada adlaw. Dali ra man na himuon. Kabuntag ikatog nimo, imo nang i-click. Igmata nimo, click na pud ka. Ikaligo nimo, click na pud ka ana. Ika paglungag nimo, click na pud ka. Samtang maglakaw ka, imo i-click ana. Dali ra kay na umno eh. Oh, 19 times. Di ra man ka magsigig monitor nya. Inig study nimo, imo i-click ana. Inig unsa pa may lain nimong buhaton, inig ampo nimo, imo to i-click, i-silent lang nimo, sige ra man to siya play ana. 19 times, itali lang na. Oh, dali ra kay nas tanan. Iniglinibakay ninyo, imo i-click ana. Nyag na kay uyab, inig date ninyo, imo i-click. Og na kay kabit, inig istorya nyo, imo na i-click. Nya imo siya hangyon, click lang ta ani, pamasin makabawi-bawi tag jotay ani atong kabuang. Ah, mo na akong gusto. Kamo, unsa mo sa inyong gusto nga akong himuon? Gusto ba mo nga matukod ang atong kumbinto? Gusto mo dili? Ah, sige, ako ginang paningkamutan nga pakauwaw jud ko nagmaig tukod. Nya gusto mo nga mapalit na natong yuta des kilid? Gusto mo? Sige. Ako sang buhaton ang tanan, bahalag ibaligya ni nako akong kalag. Di bitaw di sa kong baligya kay ang Ginoo may unahon. Ang pangutana, gusto bang Ginoo nga mopalit mo 19 ka slots so aning hangtod sa akong 90th 19th anniversary? Gusto bang Ginoo na? Para nako, mura gusto gyung Ginoo. Ngano man? Kay ang iyang gisulti diri sa atong unang pagbasa matud pa ni Tobias, "O Dios sa among mga katigulangan, takos ikaw sa pagdaig, pagdaygo ng imong ngalan hangtod sa kahangturan sa tanan nga imong binuhat sa langit ug sa yuta." Pasabot, usa sa pagdaig sa Ginoo mao ang pagpalambo sa simbahan nga iyang gitukod concretely, materially and spiritually. Mao na sige tag ingon, "Lord, pagdaygo ng imong ngalan." Mao sa day gibuhat ni Tobias. Og tungod niining pag-ampua, imbis nga si Tobias mamatay samas nahitabo atong unang pito ka mga lalaki nga nangasawa ni Sara, si Tobias wa mamatay. Ang iyang pagampo sa Ginoo, ang iyang pag-unag sa Ginoo, wa usa siya muhikap siyang asawa nang higda na gud to sila, pero ni bangon gyud Tobias. "Inday, bangon," matud pa niya, "magampo ta, di usa ta mag hinikapay." Bag-o ko silang minyo, wa pa ko to kahikap, uban pa ato, kupog dayon, patay ang ta dayon to. Nagampo kay ang gustos Ginoo ang pag-ampo mo'y unahon nya. Kining atong himuon dinhi, kaning pagpalit, ang pagpalambo aning simbahan, kanang atong kumbinto ug mopalit sa ta aning yuta diri sa kilid, mao na atong mga projects ug uban pa, pulos gyud ni pagtabang aron mas munindot, mas mahimong maayo ang atong pag-ampo ug pagdaig sa Ginoo. Munang moingon ko, kung mamalit mog slots dinhi, labi na ni atong challenge. 19 slot challenge. Mahitabo gani ni, malipay ang Ginoo kay mas mapalambo nato ang simbahan diin kita makadaig ug makaampo kaniya. Nga sa atong tubag sa Salmo, niingon tang bulahan sila nga mahadlokon sa Ginoo. Ang kahadlok sa Ginoo, mga igsoon, dili hadlok sa punishment, kung dili mahadlok ta kung dili na nato makita ang Ginoo. Nya asa man nato siya makita? Dinhi gihapon sa atong lugar nga simbahanan. Makita nato ang Ginoo kanunay kung ato sa ning palambuon ang atong lugar nga simbahanan. Pero magusbat kayo ni way mga developments, wa tay lugar nga ka tigom-tiguman nga tarong, makaingon kita, "Duna pa ba kay Ginoo dinhi?" Ngano naman yung naingon ani? Pero magsigig develop, sig develop, mapahiluna ang tanan nato mga kalihukan dinhi, makaingon kita, "Buhi ang Ginoo aning dapita." So mao na ang kahadlok sa Ginoo, ang atong pagampo o pagdayeg sa Ginoo, ipakita sa atong dakong gugma sa simbahan. Lingias katapusan ang imong tupad. Lingia ning na apil tas challenge na, ha, na-apil ta aning 19 slot challenge. Oh, na manindog na ta kadtong mo apil.